Hello, what's up mga ropa, mga peps. Nalapunta din no sa mga kapispanan. Oh, grabe kalapad ang pispan din mga ropa. Grabe ka, daghan og isda. Kung isda lay hisgutan, daghan niya na sa libro. Pwede na nimo drawing on. Drawing on ba? Nauna naman nimo god. Basta narata diri no. Oh, narata sa kuan kaning tulay. Tulay, bagong tulay ni diri. Ay mga wandre na nagpuyo. Oo. Nagpuyo dire. Kadto ta dito sa Apam Bridge. Apam Bridge man kuno ni. Apam Bridge. O kana o. Mo ni suba. Suba na sa lipata. Suba sa lipata. O nan tulay o. Oh, daghan yung mga mangroves no. So daghan yung mga kuan dire kaning itawag nila na mga crabs ba. Alimanga. Kuan ni alamanga. Muna siya. No? Solar. So daghan yan na mag-jogging no. Daghan mag-jogging diri mahapon. Suro ita diri mga idol. Mga ropa, mga rep, mga pips. Okay, ay nag-jogging oh. Pero nag-jogging. So presko kay dagat diri no. Dagat lagi kay katunggan biya ni. Pero gihimo ag dalan. Oh. Existing road kuno daw. Nadungog na ako sa mga hinglabay diri. Muna na ra na siya. Oh, gana kay no. So atong sunset diha no. Ang atong lipata diha nara. So atong Rizal diha nara gyapon. Magpabilin ra gyapon na hantod sa hantod. Ang atong mga katunggan diha no. Daghan kay diha mga lamang dagat, mga kinason. Paguban pang mga makaon diha. Buhi na kali ako magkugi ka. So padayon ra gyapon nato ang atong pag video diri no sa atong mga mangrove nato diha no. Oh, himso gayo. Dahil juga batugan sa mga kabog, mga kwaknet, mga kwako, uban pang mga langgam diri sa palibot. Tama sa makita nimo. Kung ikaw langgam pwede po. Oh, nag-jogging no. Grabe. Gana kay diri. Kita kayo ang kuno. Mansion ni Congressman is Barbers. Mura. So yang daddy na. Dili kuhain ako diri. Kuhaan ka. So na dire